Nan ya patasan hong tulot no. Mag na no. Na tasad maghimo og dinong. Anak mo na no, dinong atong himo ngayon. Ciao. Basig mo viral tani ato ang kay uso laban nilon nga mo viral yung ani panghe ba bitaw joke ato sig mo tuo mo ditso. Balik ta sa normal no. Kay magkuha mong guta nga ang kasagaran nga mo viral o mo sikat yung ana ba nga mga unique bitaw. Pero di mo puti ngayon na kasuhan ta na o taging-taging tayo na kaya na may mga daghan bitaw nga kanang mga talented nga pagkatao nga daghang mga tingog ba sa busa mangilahang mga kuan ay mahimong bata na mahimong tiguang ayon na bitaw mahimong tingog si Ted Pailon, mahimong tingog si sa payuban nga mga kuan mga dagkong mga kuan sa telebisyon no. Commentator sa nga mga radio commentator lang panag-ingon nga na pero mo na itong mahunaan ba di man ta mahimong mo viral ani o ingon ani pero mayo pay mag-ingon ana tingali joke bitaw. Di na natin na pugso itong galingon o di galing ta mo sikat kasi kaya di na po ta manag-ing no kay so insulto pa ng uban nga atong sa ingana isundog ng ilang style ba itaw na po yung base mga suko po ba itaw na sa luto no balik ta sa luto o dinodog magigsunan kailan mo dinodog pero ang dinodog pure man to kalabasa kani utangan ako style po nino tangan ako ganang taong o munggos 3 kinds ni siya okay lami ni pod tanan ako sige mo daig lami ni bagay mong pangutana sa nga kang kinsa tong taong sig daig sa kagalingon gi komentary gi ako gi pangutana kung say unsa man ay klase nga tao ingon dagang po ingon nay gamay ko nang ingon na bitaw joke lang tinol bitaw na di kita angay mudaig sa kuningon ang kundi ang laing tao may mudaig na to no. Di man ta mismo ang kitay nakita sa atong kaayo kundi ang laing tao man di ba. Mao gyud na tingali. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw po daling balik sa akong luto-luto munggos na no. Isa ko to ikatulong klase kan sa tao kalabasa taong umunggos o gilubihan maayo ni sa lawas makaisunan. Di lang ko mayog sa benepisyo basta kay kamulay mahimo mag-igo kung sa asa mo research ani o kung say unsa ni nga klase nga pagkaon o angay ba ni kanon. Okay mga sila tilawan to dahil nga po ko eps okay lami gyud magigsunan